Oh shit, son. Good morning, fellas. I'm up right now, and it's kind of late. It's around 10 a.m. and yeah, sayang di akong vlog karon. Balik ta. May buntag bay. Kuha na siya 10 a.m. Dugay ko nakamata kay nagka-down na ako. Of course, what I told yesterday, nagtrabaho ko. But karon kay I'm heading out because I'm gonna lawn the mow the lawns. I'm gonna rent a mower. Okay, easy rapas basura. So I have a contact there. I'm just gonna go there. Let's go. Okay, so first of all, need to get my stuff. And yeah, it's a good weather today. Good weather. Magilis ako. Magilis ako. Okay. Adong taga si tututoy siya guys buntag kanang adong na tagawas and adong na tagawas. Sulod na sa sakyanan. Let's go. Ay, kuwaon sa din ako. Nakoy ka ng kuan sa likod. Nakoy ka ng murag bed base kay murag ako mong gimong camper van. Sometimes akong sakyanan. So, itong nagtako ng bed base. Let's go. So I'm heading to 7-Eleven now kay naangad to rental sa mower. Nato koy kay naman kay last sila si Michael si Mitching na mower but murag short notice nagdali sa go and diretso na so mag-hire lang ko mower karon. Mag seatbelt sa ko. Yeah, I've been using S-Cinetone for my recent videos sa kaning ang gidang camera. Mag-switch tag S-Log karon tanawon taw si S-Log and kung pa si Kwati. Let's see how this goes. So changing to S-Log now. 1, 2, 3. So muna S-Log. Daghan ko rin dynamic range. S-Log. Murag maglisod ko ka ng tang niya. Kuha ni darang mower bay. So maglisod kuha ni da. Ako lang sa nabili ng camera sa sulod niya. Ako sa ato sa ning trabahoon pero ato ning panaugon atong tanga gasolina kay wala siya gasolina ako ang sarong gasolina so may problema pag check na ko sa kuan di siya muandar wala gasolina asam to kong gasolina nga rin ngit ba may nakalimala sa ni kaya akong gasolina gamara sa sulod so ito rin si Ayo ani naugot rin. Ako na siya giweed killer. So muna na itabo. Sulod ta ni. Ang gunting diri bay tinapudla ng mga tao nga dito mo na gunting na mo so kita nga na putlon na
So, humana siya. Sabay. Oh, so wala na. Limpyo na siya. So, wala ka ani. Nalig kamay mga sabot-sabot dito babaw. But okay na siya. Let's go out. So far kang nabantayan, mahadlok mo kung gamit ani kay magasgas pala mahal madaot pa rin ang kameraha, mahal basi bubalik ko sa A7C ug vlogging. So yeah, balik ko sa katong previous na ko picture profile kay hadlok ko magasgas ni. So muna siya, slug siya bay tanawa, na-upload out kada likod. Ambot ta makuha pa kana. Ana. So, makuha pa kana likod. Slug to ni siya. Yeah, maura. Pwede kong balik sa siniton, pero nya na. At saning tagod-tagoron. Mubalik sa kog lakaw kay kanang ako ning iuli ang mower. So nagsigog yaw-yaw kanina niya o realize nga wala di record of all the cameras kani siya nga camera nindot siya check dynamic range siya color pero na siya red makabawa mo record ka pero ako nagsigil ako tabi kita ko ngoy red. Anyway, akong gingon kanina is kanang kani kamera hapugat. So nindot siya kay dynamic range siya color nagamit ko kay slug karon blown out pero manual akong settings para sa mga technique mga nerd ya. Manual akong settings pero kanang kuha na ako kana ND filter gidalisod-lisod niya. Traffic light kani siya murag niya ako mag-vlog kay mas kwati ta. So done with the first task today, mowing, and I need to finish some of my kanang assessment na ko kinantiwason. But kanang ko mukaog jam donuts. So I'm gonna go get some jam donuts may tagna karon sa Bado. Na I'm gonna jam donuts diha karon sa Bado. So let's check it out. Donuts there. Donuts. So donuts ta karon bay. Donuts. Yan, donuts na to. Tulo ka na sa balay. Right there. So bay kanang ako na siyang ngit-ngit man. So bay ako na siyang ibalik nga rin sa sakanan niya kanang manaman ang task 1 lain sa nga task. Murag nabantayan ako nga kanang murag taas na kaya kong video karon nagsugod na ko kanang edit ug butang sa timeline karon nya feeling na ko taas man kay akong video karon putlo na lang ako ngari para mugbo ta daily update ta karon kay balay ra man ko edit si Laura nagtrabaho din unsa and akong first nga task for today is just to mow the lawn nahuman naman na to mow diri na sa takutob. So yeah, to everyone out there mura na siya ay ngano wala man ni face detect ang akong kuan. So na siya face detect. Kanina was siya face detect, was siya ayo kanina. Okay na siya. So, okay. Back to what I was saying, kanang dili lang sa lakutubay. Yeah, kanang nakabantay na gyud ko sa FX3 nindot kay siya screen. Pagbalik na ko ani murag si kwati bati ang screen. May color good sa pero either way, okay sad. So dili lang sa lakutob and see you tomorrow.